Unsa na yung pangaon? Bayabas. Ha? Bayabas. Wala gi mo manghatag nako. Wala may isa. Wala may isa. Ay kamo ra may nagkaon wa mo konyo tagae. Inyon mo kong gipalaway. Duha ra Awa may mga bayabas. kiyat sinikadin og ang iyang igagaw nagkaon og bayabas. Yaw ako tagae nila sila ray nagkaon. Palaway ra man taong ko eh. Hinog pag kayo. Pagi ba ko be? Kuwang man ni. Ha? Kuwang. Kuwang gamay lang gud. Pagi ba ko gamay ba? Kuwang lagi ni. Pagi ba ko dembe? Kuwang kay ni. Nawa di sila manghatag mga kiyat kuwang ra ko no. Di mo kuha na. Secret. Lah secret. Di na nyo ko Dito. Ha? Dito. Dito? Dili ay kanang kwan sa bayabasan. Diha sa bayabasan day. Diha din la kuha sa garden mga kiyat. Nada hinog day. Wala yung kita ganina. Nagguna man ko diha. Kami nakakita na ako. Wala na hinog. Hinog kayo? Hinog jud kayo. Lame be. Iba ko be. Gliso. Ayun, Gliso. Tian na mo kanang bayabas mo na paborito ni Juan. Juan Tamad oh. Kanang bayabas mo na paborito ni Juan Tamad. Basta makita gani si Juan Tamad og bayabas, mulingko din na siya tungod sa bayabas ya iyang atngan ba. Naon din. Para matata. Okay, kung ampo si Juan Tamad kung kanus sa matagak ang bayabas, iya magsige siya kana. Kanus sa kanay matagak bayabas no, dugay am tagak ani Kanpo niya na Hinog naman kayo nya, di man niya katkaton. Nakuhaan bitaw sa babae bitaw. Yan, naunhan bitaw na si Juan Tamad, si Nikadjin og ni DM. Ni Juan Tamad di buong siya gikabot mang DM og ni Nikadjin og bayabas. Looy ang Juan Tamad, naunahan na sa Juan Tamad noon. Yes, Nikadjin og si DM wa na nagkaon na sa bayabas na. Nika. Nikadjin di siya paingkib. Daw kasi ni Nikadjin wag di siya paingkib kay lami ko na kayo. Gipalaway ra man taong ko ninyo anay. Di ba? Tilawa ko na ko gamay be. Kuwang ni. Gamay lang. Kuwang lagi ni. Dili Kuwang. pwede mo tilaw ra. Tilawa ko din be. Panita dito. Wala kay mata. Asa dapit? Natira. Apa day dito? Ay, wala tag gumay na. Kan atong. Di ko bantuto kana si Juan Tamad galingkod. Na si Juan Tamad dito galingkod sa punuan sa bayabas kay nagpaabot og kato sa pa mahinog ang bayabas kay yaat ngan kay basig matagak. Dami. Lami kay be. Uluoy ni Juan Tamad wa nay kanon kay inyo magikuha. Among gikuang payabos ni Juan Tamad kay Kuha na ni Kadjin. Naglingkod-lingkod. Yon halag kuha si Juan Tamad sa bayabas. Magkap. Luoy kita si Juan Tamad ron kay nagsitog hangad hibong siya wa na yung bunga. Nawagtan na. Magkapot naman ta din naglingkod jama. Kung mubarog to si Juan Tamad makabuot ra niya. Ganahan siya nga matagak ra. Iyara pa buton matagak ni dilingkod ra siya ana siya. Patay siya magabutan. Nabit na nagitaw. Ha? Ngayon agitaw kami duha among nakita na hinuk yung bayabos mo gikuha. Oh na, hinog kuno kay bayabas niya. Nakitaan la si Juan Tamad kalingkod sa punos bayabas niya. Ilang gyud na kuha si Juan Tamad. Ilan pa iya pa nan to ikuwag ditso. O gani. Di dito, di man makabuot si Namo. naunhan lang ninyo. Di man makabuot si Juan Tamad sa bunga gud. Iyar man ang mag-ana-ana man siya sige naman naganganga. Amo bagingnan. Kung matagak masyat siya ba ana. Amo bagingnan daday na sige magkagingkod diran tutok sa bayabos. Nami di na mo binagikuha. Manay ginaingon nga si Juan Tamad dili siya aptik. Mas aptik pa mo ni Juan Tamad. Update jud me kay nakakuha man. Mas aptik pa si Nikadjin og si DM ni Juan Tamad kasi Juan Tamad kapaabot ra matagak sila kay ilam gyud gikabot. Diyan. Unya kung nagustuhan niyo ang mga video mga kiat, please like, And subscribe. please share sa among mga video. And Please subscribe sa among YouTube channel Probinsyano Kiat. Thank you.